the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Nga igsoon, atong padayong niyampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sa niyampo nga mahingpit na nga mawagtang kining atong giantos nga pandemya o matagaan og hingpit nga solusyon. Ato sang iyampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo ang alang sa atong mga benefactors and donors, hatagan unta sila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug tabangi kami sa pagkasayon sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Mingon si Daniel, nakita ko sa akong damgo kagabii nga gikuso-kuso ang dagat sa upat ka hangin. Nakita ko usab nga may mitunga sa dagat nga upat ka nagkalain-laing mananap. Ang una murag leon og may pako sa agila. Unya nakita ko nga nakuha o gilangkat ang iyang mga pako ug naalsa kini og gipatindog daw taw ug gihatagan kini pangisip nga sama sa taw. Ang ikaduhang mananap sama gitsurag uso. Mihana kini pagtindog nga nagtakilid, nagtangag kini tulo ka gusok ug giingnan kini tindog o kaog daghang karne. Unya nakita ko ang daw usa ka leopardo, may upat kini ka pako ug upat ka ulo. May panagway ug awtoridad libot niini. Tapos niini nakita ko ang ikaupat ka mananap, bangis ug makalilisang ug kusgan kaayo, puthaw ang iyang ngipon. May giusap siya ug napino-pino ang iyang giusap ug gitamak-tamakan niya ang nahibiling. Lahi kini kaayo sa tanang mananap nga una kong nakita kay may napulo man kini ka sungay. Gisud-ong ko ang mga sungay ug unya diha sa ilang taliwala niturok ang usa ka gamayng sungay ug nangaibot ang unang tulo ka sungay. Ug niining sungaya may mga mata nga sama sa mga mata sa tao
ug may baba nga nangandak. Ug sa pagyahat ko, may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan, ingon sa niebe ang kaputi sa iyang bisti, ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo, ang iyang trono kalayo nga nagdilaab, may ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan, libo kalibo nag-alagad kaniya ug nagbarog sa atubangan niya, andam ang hukmanan sa paghukom ug giablihan ang mga basahon. Unya miyahat ako sa pagkadungog ko sa mga pangandak nga gisulti sa sungay. Ug sa paglantaw ko gipatay ang mananap o gitambog sa kalayo ang iyang lawas. Nakuhaan sa gahom ug ubang mananap ug nangahanaw apan gilugwayan ang ilang kinabuhi sa mubong panahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong panan-awon. Ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo ug miduol siya sa walay katapusan ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hatagi siya himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Hatagi siya himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Kabukiran ug kabungturan, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Tanan nga nagaturok ibabaw sa yuta, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya ug pagdaig, nga walay katapusan. Kamong mga tuburan, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Mga dagat ug kasapaan, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya ug pagdaig, nga walay katapusan. Kamong mga balyena ug tanang mga mananap sa katubigan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Kamong tanang mga mananap, pintas ug tanod, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan.
hatabi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygod siya labaw sa kanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisuginlan sila ni Jesus niining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoyng igira ug ang tanan nga mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa ingon usab, inig kakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayod mapakyas ang akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygan ikaw, O Kristo. Sige naman tagkabatian ni ang maong Ebanghelyo, labi na gyud padung na matapos ang tuig liturhiko nato karong Domingo sugod na mag-Advent, mao ginisagad natong mabati ang warning ni Kristo. Nalang ko diri gi huna-huna kaning niingon si Kristo nga mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Mutuo mo ani? Awa mo to. Nagsulti ani si Jesus year 33. Kay hapit naman siya mamatay ani. Gikan atong year 33 hangtod karon. Inyong nauna napay buhi. Ha? Napa wana? Wana? Basig na apa no? Ang kinatasan ron na edad Guinness Book of Record murag 120 ang edad. Murag ginana. Mo kuno na rin kinatas ag edad. Nabuhi pa 120 na edad. Nya kani og buhi pa ning og do na pay buhi nga tao hangtod karon kay ingon man siya mahitabo kini mga butanga nga ang pipila ka tao karon nabuhi pa di pa mamatay. Mao na siya. Nambot tinuod ba ni? Tinuod dili. Natanawa pulos taway klaro. Kani manggong gisulti ni Kristo sambingay ba parabol. So daghan siya kahulugan, magsanga-sanga iyang kahulugan. Ang pagkatapos sa kalibutan, duha sad ka meaning sa panahon ni Kristo. Unsa man?
ang pagkagunob sa Jerusalem, di ba iyang gitagna kung nihilak siya na hapit na kang gunobon. Nagunob ang Jerusalem, ang ilang templo na ilog, mga year 60s, mga 64, 67, ingon ana. Buhi pag yun kadaghanan nila. Katubang naminaw niya, buhi pa tong panahon na. Sumotoy unang gipasabot ni Kristo nga hapit na moabot nagunubon kining maong templo siya. Kita mo aning templohan, indot kay no. Dayan-dayanag mga bulawan. Pero di nidang tagdugay, way usa ka bato ani nga ibilin. Magunob gining tanan. So mo na sakto si Kristo, niabot ang panahon nga nagunob ang templo. Buhi pa ang kadaghanan, sila si San Pedro, buhi pa gani mauto mga tuiga nga si San Pedro o si San Pablo gipang martir. Ana. Nya karon unsa may ikaduhang meaning? Ang ikaduhang meaning ang katapusan sa kalibutan. Kana na yung matapos na gyud ang tibuok kalibutan. Maura gyapon ang mga timaan na aning kamatay, ang mga tao bangis na kaayo, andakiro na kaayo, matud pa sa atong unang pagbasa, sige nagpangandak, labing na gitong katapusang mananap, katong pinupino niya ang mga gikaon niya, puwerteng andakiro ha. Nya niabot dayon ang panganod nga naay galingkod katong galingkod sa trono, agi pangpatay ang tanang mga mananap, gitambog ngadto sa kalayo. Pasabot moabot sang panahon sa magyapon sa panahon dito sa Jerusalem nga ang mga tao di na maminaw Ginoo si Kristo ng limpios templo, kay di na to maoy gustos Ginoo nga ang templo daghang mamaligya, agi patay siya. Andakiro gyud kay ba? Di ba karon kita mga andakiro naman kay no? Maingon ang Ginoo ayaw mong pangural, mangural gyud. Ipanghatag ng inyong bahandi ngadto sa tanan, mo ingon gyud ako guning kaugmaon. Ana. Ay mo paningil anang utang, makig-away gyud aron maningil sa utang. Ayaw mo anang premarital sex, magpuyo-puyo gyud. Ana. Ay mo anang pangabit, bangabit gyud. Ana. Kana bang andakiro kay ta ba? Kaya ko to. Ana. Nanong maminaw ka ng pare ang gasalig blanas kolekta. Tagain na kolekta niya. Harong hilom na. Maana na sila. Andakiro ba labi nagmadato-dato na? Labi na yung nanay gahom nga gikuptan? Di na mo tuoy. Mura nagkatong bangis nga mananap. Ana. Nyawa din na mahitabo karon. Ana. So pasabot, posible sad karong taod-taod matapos na ang kalibutan samtang buhi pa mo. Tama? Tuo mo dili. Inigdaguo cross kalibutan. Kaingon yun ka nga ni agidi ay. Kaya naman, nakita naman nato ang mga ilhanan. Pero wasad mo ingos Kristo nga karon dahil gabi posible sad karong taod-taod. Ana. Bitaw. Nya, kinsa mayang ipangtambog ngadto sa kalayo ang mga andakiro, ang mga masinupakon ngadto niya. Kamo, dili mo andakiro. Di mo hambugiro. Na kamo gyud mag-manage sa inyong kinabuhi. Kamo mga ginikanan rong niya dinhi, okay ran yung mga matay mo ron. Or maingon dayon ka, ayaw sa padiroy, kaya ako mga anak padir, gagmay pa. Nangandak na ka, nagpakaginoo na ka, ika na kunuhay mo hatag og future sa imong anak. Muna ba na din ka na inigkasal na ko, og mga kaslunon, maingon din ko, pila man kabuk bata inyong gusto. Duha lang padir, nako gustos Ginoo duha ka dosina, ay simbako padir, simbako din na madahaw eh. Ika na say nagplano, nyang imo bang plano, anti-life. No na inom dayog pills, inighuman sa tulo ka anak, palaygit dayon.
Kay wa na gyud ikaupat, kay kanang ikaupat buangon ang ikaupat. Gadahan na lang nagdimalas ang ikaupat. Kutublas tulo, usahay gani gumas duha, laygit dayon. Gamit day kondom. Ano man? Haron wa na ikatulo. Kay kanang ikatulo mga buangon gyapon na. Gadahan na lang nagdimalas. Kinsa dinhi ang ikatulo ngadto sa ikaupat sa ilang pamilya. Taas ang kamot. Kana bang naakas ikatulo ngadto na sa unahan. Mga buangon mo, wa na mo hinalanglanas kalibutan. Ubay-ubay ra bata, ako ikatulo man ko. Ubay-ubay ra bata. Mga para ron sa kalibutan, para sa mga bag-ong minyo karon, wa na tay kapuslanan. Musugot mo ana dili. Ko di ko musugot oy. Kinsa na lay mamaligyag slots o wa nako. Og wa pa ako pakatawhang mama bago para ba kong ga-birthday sa akong ika-58 years ago. Og wa pa ako pakatawhang mama katilaw ka mo Fadersiano dinhi. Nya kana sa diyang mga niisas kamot ug wa pa sa mo pakatawa sa inyong mama makasimba ka mo buntaga nga mga buutan man kay mo. Ang kato mga unag ikaduha tuig gainom ra man to dito, gahigda ra man to dito, kamo nung ikaupat, ikalima mao may nanimba dinhi. Di ba? Si Cardinal Sin na ika-13 sa ilang pamilya, buangon da ito. Oh, di ba? Saint Catherine of Siena nga ika-23 sa ilang pamilya, buangon da ito. Si San Agustin, murag ikaupat, manting ito silang pamilya, awa ko kibaw. Buangon de. Wow na. Daghan kay mga santos na bang tuan na sa hapit katapusan ba. Ikawalo, ikasiyam, unya. Dako kay nahatag. Ang pasabot lang nako ba, kunungo na ni nato ang atong pagsupak-supak sa Ginoo kay inig katapos kalibutan ang masinupakon itambog sa impyerno. Unsa may pasabot ni Kristo sa iyang pagsulti ani nga mahitabo kini samtang buhi pa ang pipila kaninyo. Ang ikaduhang meaning ana nga dunagay mga tao nga malangit. Ang kinabuhi nga tinud-anay mao ang langit. Ang kamatayon nga tinud-anay mao ang impyerno. Ang pasabot ni Kristo, bisan pag moabot ang daghang mga yawa dinis kalibutan, ang tanang mga kasalanan mahitabo dinis kalibutan, di gyud mahurot sa yawa ug dala ngadto sa impyerno ang tanan. Duna gyud magpabilin nga buhi, pasabot duna gyud magpabilin nga buutan. Hinaot unta maapil ta ana. Lingi ako nun na imong tupad. Asa ka maapil o matapos rong kalibutan. Asa ka maapil. Ano ba? Okay. Naa magibuhi pa. Pasabot, naa magi mga santos o kinabuhi. Bisan pag naglunang na sa kahilayan ang kalibutan karon, bisan pag majority, kana bitang maingon sila, ay okay naman gunang same sex, kana bang unay ba, kanang babae o babae, lalaki o lalaki, okay naman na. Nga naman tayo balaod, ana. Ang tanang tao sa kalibutan, moingon okay na na, pero pasalamat ta, doon na pagpipila nga moingon, sala lagi na. Ugusan ako, ana. Hangtod ko mamatay, di gyud ko mangunay. Di ko mangunay ay. Tingali, maadto sa opposite, pero di lang yung kumunay. Kauwaw anak, magpakasaha pag yung ko, unay pag yun. May pag-adto sa opposite, no? At least ba? Bisan pag moingon tingali ang tanan, uso na pader, nga ang pari, na ay anak, 11 usa lang.
Nya tago-tago ilang usir na musabot ra gyud mi ana. Labi na gyud ikaw Padre Siano, okay ra gyud kay mi ana. Bisag kamutanan mo ingon pa mo ana. Madating ang likoy. Hasta no makumbinser ko ninyo no. Kani ba mga lektor ba mingon okay ra gyud kay na pader. Ana. Still lang si bako intani si bako ipaduol. Di gyud ko mosunod ana. Nga naman kay bawo ko matapos ra tang tanan. Magunsa magtagbaw taning atong kaugalingon dinhi. Unya ang resulta di ay adto ra ta sa impierno. Sama atong katapusang mananap, nagiusap-usap niya, giyatak-yatakan, mura nalaga usik-usik siyang pagkaon, kay tagbaw kay siya, angkon niya tanan, oy, gipatay ra siya, gitambog ra sa impierno. Muna ka ng mga tagbaw kay karon, tagbaw sa kwarta, tagbaw sa gahom, tagbaw sa dungog, tagbaw sa pagkaon, tagbaw sa kahilayan, patay gina sila. Muna ang ato mga santos, kasagaran, ilang gideprive, ilang gihikawan, ang ilang kaugalingon sa mga kalibutanong katagbawan. Karon tarong-tarong na kumusulti, nga hapon di kay, karon gamay na malagsakit. Sige gyud, napay na nag-text na ko, unsay mga tambal aning ni ang luas, daghang nag-text kay ni care in town ba? Yan ingon jud ko, di gyud ko ni tambalan, ni agas na mga akong luha sa kasakit, no? Sige yaw-yaw. Engko nga di ko ni tambalan kay gusto kong sakito na ako gamay ang akong kaugalingon. May na lang nini ako'y gamayng pag-antos. Kay karon nga napari ko, nya napari express pag ko din ni San Vicente Ferrer, muragwa na gyud ko'y pag-antos. Pulos na lang gyud kalipay. May na lang ni mulabad akong musakit akong diri-ari kay gilisayan tungod sa luas akong dila. May na lang ni ginagmayng pag-antos ba? To tell myself kinahanglan kang mag-antos. No? Diab tayo kausa dito ko seminaryo. Sus, nindot naman kay kog performance. Sige pa kog ka honor-honor. Dahil na yung tanan ba? Hapit na ko to ordinahi. Mga bag-off lang ko to theology dahil. Mga 2001. Ingon na ko sa Ginoo pag-ampo na ko bang, Lord, lipay naman kay ko tagaay ko gamayng pag-antos be. Pagkadangtag duha ka adlaw, gitiksan din ko sa kong maguwang din ni Cebu siya. Si mama, naghangrin ang kumagkos kamot, putlon ko no. Pastang hilak hinoon ako. Nako, dali asa di mo ni tubag, Lord. Oy. So ay ragong pangayo sa Ginoo pag-antos, dali lagi. Dali kay mo abot. Karon sige kog ampo Ginoo in taon mahalinan ta ko bisag mga 3,000 lang ka slots. Wa gyud kaabot Niabot. Mga usan ako kasi manang inampuan duha na ba 1,816 paghihalin. Astilan pero pakpak yapon tayo. Kung giampo ni maabot ta bisag 3,000 lang. Oy, hapit naman no matapos pero kinyo ning pakyaon punan ninyo ning mga 1,200 ngana 3,000 na ni. 1,000 lang 200 ang kuwang. Labaw na yung mayon ko, mahimong ta ning 6,000. So, tigin mo abot. Pero lipay kay ko sa akong birthday. Ano man, ang tanang donations nga nadawat, ning abot og 646,441 pesos. Di ba? Salamat kay ninyo ha. Nakapanghatag tag mga bugas, daghan-daghan gyud. Daghan tag ipanghatagan. Muna nga to sang gasto ni abot sad og 639,327. At least napay sobrang mga 7,100. Di ba? Kasubra yung gamay. Ari na lang ni bulsa na ako tingali, no? Musupak pa mo? Birthday gift bitaw ni nako. Bitaw ako ra nang ibalik sa parokya. Gamay ana. Dako akong kwaon di gamay. So, salamat kayo sa inyong mga kuan, inyong mga tabang. Pero kani bitang mag-ampo ta og kanang mga tao nga aka na bang makatagbaw na to ba? Sama nang mahalinag dako sa slots, dili gyud. Pero katong kapilinya nga niingon ko, murarabag importante kini mahal nga birhen. Nya di man sa ni para ako, di man sa ni para sa parokya. Paspasin ni be, wa abot 2 months.
Karon nga para sa atong parokya. Ang abot mo siguro nig 7 ba? Pero bahala na eh. Importante kamauta nga muantos og mahigog matas pag-antos tungod kay nagsunod tas Ginoo. Para nako mao ginay importante. Matapos man ang kalibutan, kinahanglan kitang tanan magpabiling buutan atubangan sa Ginoo, di lang atubangan sa tao. Kaya usahay ra ba ang buutan atubangan sa tao, di gid buutan atubangan sa Ginoo. Nang tanaw-tanawan ninyo karong panahon sa eleksyon, ang kanang mga kandidato, kinsa ka nila ang buutan atubangan sa Ginoo, moy atong butaran. No. Kanang dili buutan atubangan sa Ginoo ay nagbutare. Kisa na mga tawhana, sa ako nang gikaingon, mga andakiro, musinupakon sa Ginoo, ug di ka maong muantos para sa katawhan. Tanan ka maong muantos ug magpakamatay para sa katawhan, pinaagi, binase sa ilang track records, mao na'y atong butaran. Kay kana ang Ginoo malipay, ana. Pero kung ang atong tanaw ng ilarag yung unsa diha uban pang tawhanon nga kanindot, patay ta na. Pabilin gid tang mura tao gi kaon-kaon atong leon, yatak-yatakan pata inig humas eleksyon, no? Ngana. Nang mura mamong naglagot basta mo hisgot na kog ingon ani. Ibaw na ko ninyo. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong kusog o kalig-on anaa sa Dios. Busa masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan kanunay magmalig-on sa pagmantala sa gingharian sa Dios o magsaksi sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang nangulo sa atong nasod dili malingla sa gahom ug bahandi niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga alang ni atong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nahatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug malampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang tanang nangamatay makakita na sa kahayag sa panagway ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Dios nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dawata kining among pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Tawa
Hinama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, mga sabong pangaliya, ihatag na kanamo, kulang itong aman. Sa tanang panalangin, sa kanamot panalipin. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa gugma ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Gini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ngining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo,
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhig tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaig ng imong alam, wabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanod na mo sa matagat na, ihatag ka na mo karong adlawan. Sa'yo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namon. Dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunuan luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging arian, ang gahumugang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanausap kanimo.
Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinyo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Magampo kita. O Dios nga gamhanan din hinining Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma ug ayaw gayud itugot nga mahamulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton
uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan, ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-od kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluwasan gikan Dios, divine salvation. Nato lang buhaton, di lang gid ta magpakaarugante at tubangan sa Ginoo, ato lang yung himuon nga mosunod ta sa iyang pagtulunan. So sa makausap pa, update sa atong DOPS SBF MM, ang ato nang nahalin 1,816 slots. Itong pakpakan ang Ginoo. So sa ako sang birthday, apil na ani ang mga pledges ning abot na og 646,441 ang akong nadawat nya ngato sang gasto tanan 639,327 na ay sobrang gamay 7,114. So first time in my life nga mugasto kog sobra 500,000 sa akong birthday. Dato na kay kustanan. Duguya, no? Tungod na ninyo, may kay mo manghatag. Masunod na sa daning ihatag ang slot na sad aron madato ni atong parokya. Salamat yung kayo. Atong iampo ang mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramentos pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kaninyo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at panahon